Kumusta man tas kay? Okay ra ka? Bisag potas, okay ra? Mo ni akong anak basta hubakon. Magkiat ra gyapon ni. Kiat ra gyapon ni. Iniguman unya do, iniguman unya paso. Kiat ra gyapon ni. Si kuya oh, okay lang si kuya. Kapahuway na sa hubak. Wala ka giubak kuya, okay ra ka kuya? Painay sa na kuya. Kini mauna sad ni nagpahuway ko sa ati ug kuya kanina sad. Akong Carmel Sky. Naman mi nga ni sa balay kay in case nga kubako naara jud niya na hospital pira kay sugot na hospital na sad ning biyaya siya tungod sa hubak. No jud niya atong life mga mama basta atong hanak hubakon. Dagan kayo ni siya tambal. Dara iyang tambal ay print sa iyang papa. Schedule. Carmel Sky medicine schedule. Muna iyang imnon yan na tanawon up to June 9. Yang tambal, yang grocery ug tambal. Mao ni antibiotic. Iyahang paaso. Kani sa sige niya hotoy o kani diba perting dagana muramig na grocery sa tambal sa isa nagpaso cellphone na gyapon makarelate yun ang hubakon ani. Ikaw kuya nakarelate ka kuya gani mo kasao na kuya no. Nakapahuay na ka kuya. Karong si Sky na sad. Dakuan ni Sky, mawagtang na sad ni. Kuya sa una, nawang mo ba kuya? Ang sa kanidara kuya? 8? Kung na siguro, mga grade 4, grade 5. Luoy kayo si Carmel. Yuba. Adi ka Lois, right? Hindi siya Lois, eh. Ingon siya, okay naman siya daw siya. Ngano gipaaso siya kay para na muhumog ang iyang klema niya. Dili siya kutasan. Okay ra ka, Sky? Naong ko na sa okay, babe. Naong sa okay. Naka-sleep na kagabi, eh? Tutukan sa iyo ng susunod. Yan sa school, gihutoy daw siya, eh. Ang motor, hapit mahurot. Mama ni machine para sa iyang hubak, no ni. Yung tingog murag barko hapit sa tagak. Mo to guys. Until next na sad na ko nga vlog. Bye bye.